Lap! Ah! Sino po? Kari ko gutom ko eh. Ang sabi mong naong, cross maot pa mong naong. Yaman ka. Mas mo ako daan ko naong. Mura man gali kiwaki daan ko naong. Gutom mo eh. Di ba nga gikan? Gawas gikan standby ko dito nya. Di man kita ko dagway ko mag-Christmas ang facial man diri sa gawas. Nga lang nga, mag-Christmas fishing dito para safety ta. Para likay ta nang pangitabo ron. Pero magwat na, pagpungkod ra. Pagkaon Gwat na pagkaon. Pagkaon nga kuan. Kamu mga asawa mo dapat tagdo ninyo mga bana ninyo. Ay, si Yaw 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 Yaw, kaya nagkuha na kong pagkaon. Si Yaw Yaw, kuha kita pagkaon ka eh. Pakat ata dapat yung bana tagdo ninyo. Tagan gani mo kay kuha ta pagkaon. Ikaw ba ka mong imong imong kaki ba? Huwag kay ka ubraw sa gawas, dili ka ba to gawas? Ikaw ko na lang, sige. Pakwatsa nimo ka, huwag kay kuan, himo lang. Sige, balay-balay. Mura ka tong silingan na tong chismuso kayo, chismusa. Ato yung silingan ka, magkitabi. Sabi ko na niyo eh. Sige nga nga nga! Ako, pa, pa! Salan! Karon nga si Yaw Yaw diya. Ay! Basta lang kung taong ko rin, si eh, si Billy Cramo kung sa igihungit na ko. Taong lang! Wat, wat, ikaw uksudan. Oy, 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 oy. Nga nga, maayo, kay dako kay sudan, eh, si, kung may gamay mong baba, ka magliso ta hungit. Ngani ganahan ko asawa niya ni ang tagtagad. Kaya, sip-sip na po ni siya. Kung na imong imong kalaki nimo, dapat di ka Ano mahitag. tang gabi ha? Syakol ta jud ta. Nga na lang, ay, sus, gana na po ni siya. Sige, hangi-hangi anak. Sige, sige. Man ganahan sa pagkaon ko kasawa. Wa wat kwarta. Ano lang ang asawa ko? Palabi yun ang asawa dyan, kay. Ganahan yo kay kuan sa mga. Ako naman magtungol yung tao. Eh. Ano? Oy, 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 oy. Sildo na nimo? Hmm? Sildo na? Sino ba eh? Dili ba nadawat na ba nimo sildo? May gaan ko nimo kwarta kay. Dawat na lang gud sus ikaw. Ipalit ako ni kuan. Vitamins para na po ni nimo. Ipalit akong DTX 500 BTC. Nasakto kas vitamina niya. Makakuan na siya, maka ugong sa limpios mong baga ba. Sa biya, kung inom ba ka. Nya, vitamins ta ka para nimo mata nimo lubog-lubog naman nimo mata oh. Saba. Nga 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 nga. Oy, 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 oy. Tama ka. Ay, ihurot nga na dito kanya tanan. Ingitan dito ka man. Ugma na po, ingitan na po ta. Tagan din mo na tigom. Dapat jud ka mong asawa nanion din yung bana pero may kay para pag-abot sa kuan gikan sa gawas mo abot sa trabaho tagaan malibet. Tagaan. Ay, dili mo, dili ka mo lingid yain. Dili na ka na ako mututo. Kontento na ko nimo yun. Oo. May pagka foreigner man ka nga Bisaya kag naong. Buga pa para magkuan karong gabi eh, mag adlaw buga pa pag samot. Ah, binuang ka ron. Ala nga, di mo gwapa nga. Grabe kay, iktibo kay pagwapa. Tarong ka Siya naman. nga ay palaki ha. Maglaki, ikaw ra kung yung baon. Ikaw ra kung palangga.